Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa ka. School bag in hand. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Belen. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Slipping Through My Fingers. I'm glad whenever Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Belen. Ngano bang magsika magigsunod-sunod nako ha, Troy? Kay nagpaabot mo ko sa mong tabag. Di ba nisulti naman ko nimo kung sa tubag nako? Dili ko. Kay di pa ko pwede makuyab-uyab. Mapatian ko sa akong amahan, anak. Pero nakagusto ka na ko, di ba? Oh. Nga nung ka makatingog. Kung ang rason ra nga, di ko ni mo sugton kay mahadlo kang mahibaon si mo papa nga naguyab-uyab na ka. Aw, itago na to. Troy. Hala pa, Troy. Uy, isugot ni mo si Troy? Oday. O, yes, papa ni mo. Unsaon naman lang. Magamping lang gid may pirmi nga dili may masakpan, day. Kaya ikaw niya na. Asa man? At tatas akong boarding house. Wato man akong mga barkada. Ipaila-ila ti kanila. Oh, sige. Dali. Oh, mingaw lagi. Ha? Hain man imong mga barkada. Unya pa tong mga ni. Ha? Sa ato pa, kitarang duha? Kitarang duha din sa pagkakaroon? Oo. Di pa ka na nga makalugar tang duha. Dili ko, uy. Nga di man ka nga uyaman ta. Oh, Troy. Troy, ayaw pa. Dili palagi ko andaman yung butangan. Troy. Kabala ka. Ako'y pahala ni mo. Troy. Troy, please. Please, malukoy ka. Malukoy ka. Kalain. Ganun ko. Ganun nagsige magkuksuka. Patay. Patay ko. Huwag ka magbunga ang kibuhat ni Troy na ako. Magpiti ko. Unsa? Mabdos ka? Oh, Troy. Unsaon ni nato? Dili na ako matago hangtod sa hangtod ni Papa. Unya nag-eskwela pa sad ta. Sa di madugay, maklaro na unya ning akong tingan. No. Uy, baw. Unsay buhato na na eh. Sorry, pero di ko malubag ra. Unsa? Na, nagpamabdos ka? Anyawa pag yung amahan nga mo baro ka ng imong gimabdos? Papa. Alayas! Layas o ayaw nagipakita na ko hangtod sa hangtod. Wa ka kyut masayo po kiduulan. Salamat kaayo, ate, ha. Ikaw ragid ang nahibaw-an ako nga kasaligan. Kay suod man kay mo si Mama sa buhi pa siya. Ayaw ka bala ka, day. Wa man ko'y pamilya. Maong andam ragyod kay kumutabang ni mo, day, Belen. Salamat kid kaayo, ate. Hatagan sa takagtrabaho. Ikaw maoy saligan nako nga maoy mabinla nako sa kong tindahan. Sige, te. Way problema na ako. Kabata pa
na ako. Pero wala ko makapadayon ng eskwela. Ug kaning akong gimabdos pinakaingon. Bisit ka! Bisit! Bisit ka sa akong kinabuhi! Bisit ka! Bisit! Bisit! Uy, naunsa maning bata nga nagsigi manighilak. Gigutom na tingali ni Daybilin. Pasagdi na ati, uy. Kapoy ba anak niya? Uy. Mahilak kaayo. Ayo pagsultik ingon ana ha. Natural ra baya gyud bata nga mohila. Da, wasa ko'y labot anak niya, uy. Bilin. Ayaw ana ha. Anak pa anak nimo. Panggaan ning bata. Kay basin may magmahay ka kung simba ko mawa ni siya. Ate Amanda? Ate, mga ona ta. Ate, mga ona ta. Kaniya naman ninatog sa Ate Amanda. Ate. Oh. Ate Amanda? Kinuha ko. Wala naman yung magginhawa sa Ate Amanda. Tabang! Tabang mo! Wala si Ate Amanda. Patay na siya. Wala ko'y kaabag sa kinabuhi. Wala ko'y mahimo. Kita na lang yung duha, Janice. Di naman sa kaha. Nganong karoon naman ka na uli? Nagbuhat mi og group project, ma. Ha? Group project? Basta nagbiga-biga na ka, ha? Wa ma, uy. Nagsulti man ko sa tinuod, ma. Ay, gikog baka kay Janice. Kay makatilog yung ka na ako. Janice! Masa makadiha, oy? Wapa ka mau magkaligo? Sige lang kay mga ona ta. Kadugay ba? Ay, susihon ko kanibi. Janice! Kadugay ba ni mo diha? Oh. Ngano nagsuka ka, ha? Gawas diha, be? Nausa ka? Mabdas ko. Unsa? Kinsa na ka mamabdos ni mo, ha? Kinsa? Ang akong classmate. Kinuo ko ni mo, Janice. Mo na yung resulta ng pagdugay ni mo kuli. Nagbiga-biga kagid lagi, ha? Layas! Layas! Lakaw nito si imong laki! Layas! Unsa ba nang nahitabo sa akong kinabuhi? Anong puro naman lang kapait ang akong giagian? Pila na kaadlaw nga wa din ni si Janice. Nag-irusara na lang yun ko. Oh, kinsa man ron. Nang Bilin! Kinsa man ron. Nang, Nga naman, ha? si Janice ba? Da sa ospital. Ha? Unsa? Ma. Tay, kinuo ko. Kinuo ko katagan pa ni magbunog. May gani kay nadunggan na mo nga nangayong tabang Janice. Latang may siyang kaipon. Tagapikas barangay ra daay ang iyang kaipon. Oh. Silingar na mo. Ma. Janice, Paselo ako. Pero kay baho ko nga, malipay na ka. Kay wa na magdaog bisit sa imong kinabuhi. Mawa ako, ma. Janice, ayaw pagsulti, anak. Tinuod man, ma. Di ba? Dili naman
ko ni mo, mahal. Mahal ta ka. Mahal ti ka. Ayaw pagbuhi, day. Pasilo ako nga wa ko makasulti ni mo, anak. Pero mahal ti ka, anak. Salamat. Anak. Janice. Janice. Nak. Nak, ayaw magpiyong. Janice. Anak. Janice. She lives on in the early morning. Kadang po nga mahal ti ka. Muna akong gidaw ug maayo sa akong anak. Guilty kaayo ko nga wa gyud na nako mapabati niya sukad pa sa bata pa siya. Ug dako ang akong pagmahay tungod kay uwahi na ang tanan. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.